Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni bag-otang sugilanon, ikaw, siya, ako, ug si Danny. Kisa ba mong gitanaw? Siya. Siya? Kisang siya? Si kuya ni mo. Niya si kuya ni mo, Oliver. Niya siya sa eskolahan. And so? Buhiyo na ako naong. Kaya doon ako siya, okay? Unsa? Nga naman. Unsa mong buhaton? Doolon siya. Dayon, kupta na yung kwilyo. Ug unya. Akong ikumpisa lang akong feelings para niya. Unsa? Mo nang buhaton? Yup. Tinuod? Uligi. Kanunay ko nang gibuhat. Tinuod? Gani. Pero, sa akong damgora. Ay, kanus ako mapansin na ng imong magkuwang, no? Ano kang marab? Invisible man ko para niya. Bisan magpaso-paso pa ko siya atubangan. No pansin gid ko niya. Ikaw mangkod. Ouch! Pero sa ba itong hapa ka? Kaya dili mo ko nimo tabangan sa imong maguwang. Imo kong best friend. Pero wag ka makatabang na kung mapansinon ko niya. Mao man gani, best friend ta ka. Og igsuon ako si Kuya Oliver. Nakaila kay ko sa akong igsuon, Daniela. Dili siya ang type sa lalaki nga mo seryoso sa usa ka babae. Much more pa sama nimo. Sakit na kay kamanulti na ako, ha? Nga naman di ang parehas na ako. Kanang badoy manamit? Dili sexy? Dili gwapa? Dili... Nga ba kitabunan man nimo kung ba? Kaya nagpatuyang naman lang kagtabi. Kasi may nag-ingon ni mo ha nga dili ka sexy. O badoy o dili gwapa. Dan, ikaw ang klase sa babae na dili na kailangan pang magpapansin. Kay natural ang imong kagwapa. Ilabi na kung kuhaon ng imong eyeglass. Hoy, ay paimo mo ko nagkikuha nga akong eyeglass. You have the most beautiful eyes, Danny. Pointed nose, kissable lips. Ug nindot kayo nga lawas nga nagtago niya ng luag nga blouses nga imong panulubon. Soltera na nimo nang dili ko mahiubos. Of course not. Ikaw kahano ang pinagagwapa nga babae nga akong nailhan. That's why I love you. Unsa? I love you as a friend. My best friend. Because you are you are beautiful in and out. Uy, ngano namuha mo ka, ha? Unsa? Nag-blush ka, Danny. Unsa na imong pagsabot sa akong I love you, ha? Ikaw, ha? Nagtuo ka, no? Nga, I love you romantically, no? Hala, asa ka. Ouch! Asa pod ka nga makagusto ko nimo, no? Dili ikaw akong type, no? Ang imong kuya. Hoy! Asa ka, oy! Bisan asa! Halit di ha? Huwat ako, oy! Someday, kung may courage na unya ako sa pag-angkon sa tinod kong pagbati ni mo, Dani, sultihan na ka. How I'm head over heels in love with you. Sa una pa na natong panagkita. But for now, makutinto na lang una ko nga imong giisip nga suod nga higala. Aron may limit ang akong pagduol nimo bisan unsang orasa. Wala na ako siya makita. Diniram kita siya paingon. Kinsa na sa pang estudyante ang yung gianhi din eh. Every time makita na ko siya, lain-laing estudyanteng babae ang gikakuyog o ikadate.
Ay, mata na ako sa library, uy. Adi ko sa pikas mo agi kay Mingaw. Gamay rag estudyante ang mga agi. Oh. Unsa ruman na? Oh, may ago kong nabati. Mulig kisakitan. You like this? Oh, timpa. Muraglain naman ron. Murag... You like this? Nakaila ko sa lalaki. Ay, bakog sa lagi buhat. I may be innocent pa, pero nasayod na ko kung nag-unsa ron sila. Pero ano, dili man ko makalakang palayo. Ano mo, guyuron man hinuon ko sa kong tiil. Aron, mas mapaduol pagit sa ilang nahimutangan. Ni ano ko tungkol sa pultahan nga. Gigikanan silang tingog. Hinayon ako pag-api ang pultahan. Oh my God. O sila man lak. Ako rin maabli. Ito na akong hinay, Bi. Oh. Ako masayop. Bisa nagtalikod pa siya. Nakailakay ko siyang parog. Si Oliver. Siya ka na. Oh, iyong gibukas ang blouse sa babae ko. Oh my God. Oh my God. Unsa ka niyang gibuhat? Iyong... Gusto mo yung kalit ubiran ako. Saba! Uwi ko! Uwi ko! Saba, let me go! James? What do you think are you doing, ha? Daniela Fernandez? Namuso ka? Are you that desperate? Unsa? What? Come here. James, sa ba? Nagiguyod naman sa kunin mo. Uyasa ko ni mo, dada, ha? Dinhi. Hoy. CR man sa mga lalaki. Nga nagkita ako ni mo din, ha? Oh. James? Ayoko inang... Hoy, virgin pa ko, ha? Dali ko mo sugot kay imong kuhaon akong pagkababayis na akong kasayon. Og dinhi pagit sa CR, my God. What? Paramitan ako na ko slide sa imong igsuon na naghimog milagro. Imo na ko hunahon na agdautan? Dili ko, ha? Unsa ba ka na imong panulti, uy? Gidati ka din, he. Kahilamusan ta ka. Dire, patungod. James, at sa ba? Siyempre, nga nakilamusan mo ko ni mo. There you go. Dire. Kaya pahiran ako sa kumpanyo ang imong naho. Ako na. Sa ba? Mura magbairi sa akong naong sa kakusog di mo makapahid sa panyo sa akong naong? That's exactly what I wanna do. Papason sa imong pananaw ang imong nakita. Nahugawan ng imong inosente mga mata, Dani. Daw. Para kamay ragani. What? Nga nagikomot dito niya ang boobs sa girl. Dili ba sakit mo na? Gusto ka i-demo nako aron masayod ka? Unsa? No malis. Bastos? Exactly. Bastos. Pero may tanaw gyapon ka. Na-curious mo ko sa kung nadong. Curiosity kills the cat. Dili ko cat, so dili ko makill. Kikutom na hinuon ko da. Libriha ko, ha? Fine. Tara. Kabugat ba ni mo kamot mo agbay, uy? Wa pa ganin bugat na sa, ha? Bugat na. Unsa pa ka ng uban diha, nga namuso diha. Balik-balikon. Guilty. Oy, bitaw. Unsa mong kanang kanon? Anak, nagapian ka. Kaganiha pag nagpaabot ni imong amahan ay. Daniela? May mo na ba tang magsulde? But I want you to meet your Tita Carmina first.
Wa ko pa kamo mapaila-ila. Carmina, Han, ang akong bugtong anak, si Daniela. Ay, Daniela. Nalipay ko nga nakailat tanagig ka sa personal. Daghan na kayo og nasulti si daddy nimo mahitungod nimo. Og husto siya. Gwapa tuod kayo ka og Dad, gikapoy ko. Daghan mi og gibuhat sa eskwelahan kaganina. Wala na ako sa akong kwarto. Excuse me. I'm sorry, Carmina. Nabaguhan lang ang akong anak. murag dili siya makadawat nako, Darrell. Murag kinahanglan ako mubiya. No, dili ko musugot. Binhi ka lang uban ako. Pero ang imong anak... Wa siya mahimo. Anak ko lang si Daniela. Ang ako paghihamong tingog ug hukom mo'y matuman ni Nimbaya. Busa sumusugot sig sa dili. Pagkaslan ko ikaw, Carmina. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!